DXDC Radyoman Report. Maunang patawag ko ang Dinos People Forum so that matawag kami ang pagkanas sa kinabuhi rin. O dahil ka na nandun kamaruman ta kung unsay nahitabo anak tungod sa pagpamilya sa yuta. Gipatawag ang nakigpulong si Police Brigadier General Aldan Delvo sa mga indigenous people sa Marilog District aron hatagag pagtagad ang nahitabong pagpamatay tungod sa binaligyaay sa yutang kabilin. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Delvo, gitataw niini nga buot niyang mapakgang na ang mga dugoong mga insidente ug pagkalas sa mga kinabuhi. Busa gilusad niini ang IP Summit sa Marilog. Gikonsiderang alarming na tungod sukad Disyembre 2026, 13 na ang namatay sa mga IP leaders base sa DCPO Task Force Yutang Kabilin Report. Giedukar ang IP community gikan sa tribong Matigsalog ug Obo Manovo na ang yutang kabilin dili pwedeng ibaligya. Bago matapton ng ato indigenous people, ang yuta sa Marilog is inalienable and indisputable, meaning na siya pwede ibaligya. Ang among katuyuan ay kita to stop the killing. So yung difference ko lang ako ay resistant lang, hindi yung resistant. Makituon na tatanan dali. Ipahibalusab niini nga epektibo ang election gun ban ug bawal usab ang pagkupot og dili mga rehistradong armas din kinahanglan nila kining isurrender sa mga otoridad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.